Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng pabalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Upaw ginaingon, ang kapalaran sa tao sama sa ligid nagtuyok. Upay ibabaw, upay ilawom. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Dali day, musuta sa ilang manoy tuto. Dagang sila bisita dong. Ay daghan yun kay daghang makailas manoy tuto og sikat sa manoy sa ilang eskwelahan kay bright man siya. Karon, ni-graduate siya sa engineering. Kung makapasar sa board exam si Manoy, automatic na siyang engineer. Yan lagi mo, Pao. Congratulations, Manoy Toto! Di sa may nag-imbita ninyo. Wa man, Manoy. Miyani lang mi kay mupahalipay mi sa imong pag-graduate. Kikaon mo. Ha? Sige, suod mo. O pagtagbaw mo gaon kay waknis inyo. Uy, Kalain sa manay tuto, uy. ay da, ay tugtagda yung sulti, oy. Dali na kay, mga una ta, dali na. Mulit na lang ta, Upaw. Dali na, good. Ito mga ons ato, dali. Gracias, Ginoo. Salamat, Lord, sa pagkaon. Busog pa ta, bisag buwan ang sudan. Aw, Doon ay mga lami ang sudan dito sa ilang manoy tuto. Lain man pag sinultihan. Di ba? Pait kaayo. sama ka. Kalimit na lang itong yung gisulti, Dagon. Sama ka, eh. Ay, paita ining pobreta, uy. Bisag igsuon. Yanuhan lang tagsultig sakit.
Sige lang kong palit loto ini. Sige sa kong kapildi. Pero, sagdi lang. Pamasa naman nga kuha. Swerte hon ba di ay? Aw, mati, krisay na mis ka pobre. Tapos ko sa merkado Umbra kong utanon nga iblagyan ako. Bahala ginagmay ang ginansya. Libre mamsad ang panudan. Hapit na inyong graduation, boy. O ba, happy ta ba? Nga, apsal na ako taon. Ako mag-uwang taon. Siya upaw taon. Mag-graduate ako, pero siya, ay, waktong tungog college. Bugoy man, mo na resulta. Giunang uyab-uyab, unya nagminyo dayon. Mauna. Ako, gusto ko kanang mag-restaurant business ko. Kanawang daghan kikog kwarta. Nya, ikaw, tabir-tapir ka lang sa lain-laing dapit sa gawas naso, di ba? Okay na kayo, no? Ha? Ako'y gastos tanan. Saman mo. Si Manoy Tuto man eh. Hello, Manoy. Ayong kalimot, Almira. Ugma, pagtapok ta. Alang sa ikasitinta anyos sa atong inahan. Ugma na di ay. Hala na ako'y event. Cancel na. I-priority na to sa mama. Sige, kaya kung sa tawagas, boy. Magsabot ta unsang orasa ta mga to sa bahay. Kay luoy si mama. Sierra, hanggang daw kay Ilper. Oray tuwa dito magpuyo. Ako bitong gingnan si Mama. Ngari siya puyo tipo na ako. Di man. Sige, Manoy Tuto. Ako i-cancel ang akong event, ugma. Aron makatambong kong birthday sa atong inahan. Salamat ka ni among tulututo, Almira ug boy. Nahinumdum gyud mo sa kong birthday. Salamat. Ma! Happy birthday! Oh, Uy, ni si Upaw ay nagbisikleta. Almira, ikay nag-imbitar niya? Ha? Oh, dili, Manoy, oy. Ikaw, boy. Labaw na ko. Kinsa mo na sa mga upaw. Kung dili na siya importante sa birthday mama, forbida sa nag-istorya, ha? Ay, tagsunoy. Nakaigsuon man kag mga mata pobre ko. Sila yung tanan. Wa pa lang mamatay yung tas papa. Marga na tayo maluoy na ako. Sugad karon. Dili na ako magpakita sa amo. Dili na yun. Bangko aron di lang undang ang akong restaurant, pero wa na ko customer nga nangaon ni tungod kay
akin ang atbang nga kananan nga nagbaligya rag barato. Barato ilang putay ako mahalin siya! Uy, nga namang duha? Anhi mo mangutang na ako nga utro masag kung wa na'y nahot. Giurot ni mong sugal sa kasino? Da, uy magbuot na ako kaya ako tong kwarta. Wait. Sa ato ba? Wa mo ikapautang na mo ng Almira. Mano ito to? Mingon ang kunin mo dayo. Ngaw ba, uy. Sige man tagdugad na gabi iupaw. Ikaw no, paray gun lang gud kay kastanan. Uy, ikaw magsiyam na kabuhan ng akong tiyan, uy. Ay pinuang diha. At yung katihan ko. Ang anak dahil ba? Kati ka dyan. Sa buwan mapito kang magsiyong. At nagkatihan ka magawas nila yun. Pantay. Pantay, pito. Love you, Day. I love you too, Pao. Ay! Sorry mga apo ko. Wa ko ikapagamit ninyo nga kwarta. Tuas bangko ang tanan akong gitime deposit. Next year pa ka to na ako makuhaan. Maria ay, ay na lang yun na. Nakangul ka. O siya. Di ba, boy? Hangol. Klaro kayo. Inalig yung hangul. Hangol ka kay! Kani adto nga buhi pas papa, dali kang muhatag na mo kwarta karon. Hangol! Lahi man kani adto mga apo ko. Kay naa pa man ang inyong amahan nga maghataggan ako kwarta. Kanang akong kwarta nga gitime deposit na ako. Pangandam ko ka man na simbak kong mamatay ko, mauni akong igasto. Oh, sabay. Kung tulisan ka na mo karon lula no? Bitaw. Manggawas din ang imong minilyon na kwartala. Mau yun. Tulisan na to. Inyo kong tulisan. Tulis. Nagkalisyon na day mong tulog kwarta tuto. Almira, boy. Pao, sakit na kaya akong tiyan. Dadong ka sa ospital, Day. Ayun, alin na lang ko sa bahay, mga anak. Uy, dili na may mo. Ay. Di may halin sa atong mga utanon. Ato ning gamiton. Salamat juga taon, Ginoo. Nga okay lang akong asawa. Dahil siya ng anak. O normal pa gyud. Mahimo naming migawas ugma. Nagkilak naman siya. Ano ka, ano? Akong daulon, be. Bay? So may problema ni mo nga naghilak man ka. Wala ko kwarta ba nga ikapalit og tambal sa akong asawa. Dawatan ning 500 bay o. Basin, paigo ni Stambal. Salamat ini bay ha. Ginoo ray magabawas nimo bay. Kalupay. Nalipay siya nga naghilak. Kinabuhi.
newspaper sa iyong ilingkuran. Kalingaw ko basa-basa sa balita, be. Tanong akong loto, be. Pasinigawat kong numeruhat kong ipalit. Hala! Ay, Ginoo. Hala. Nagkurog ko. Kining numero sa luto, murag. Murag pareha sa akong numero. Hala. Akong kausap kita ka, be. Ang tikit. Be. Sa... Maugin. Kadaog ko sa luto. Kadaog ko. Matik. Salamat, Lord. Resign na miss ka pobre sa akong kasawa. Kalit mi kadato eh. Huwag yun damha nga mong swerte sa akong asawa. Way na sayod, nga nakadaog ko sa luto. O di po may baro ano, nga milyonaryo na kong pinakalit. Kaya di ba may pinuyanan? Layo sa amo. Layo sa kasamok. Mga katong kasama ang kaagi ni Upaw, dinining tulumanon. What's the style? Na milyonaryo pinakalit style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniel Cabrera, dalit sa RMN Production Center.